Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Di man ining akong isulti ni mo dyan eh. Unsa man ano? Kung mamatay ko, ayaw ko ninyo imbalsamar. Oh, nga naman lo? Aron tibuo ko nga mubangon gikan sa kong lubnganan. Jani, kamingaw ba sa ba ni inyong minteryo, uy? Ayaw ka hadlok. Kauban ni mo ang kaliwat sa ungo inidapita. Di ko mangunay. Pagkagit ni mo abay, uy. Malas ka, kay di masad ko mahadlok og ungo. Bisag tubuan pag og tango, abay. Di gud ka mahadlok nako. Di lagi. Kaon man ko ungo. Jani, ngano ka sukaon man ka? Gusto nang mugawas ang langgam sa kong tutunlan, Gapuldo. Usa ka tawo nga nakasunod sa makahahadlok nga reputasyon sa iyang apuhan, ang pagkaungo. Pobreng dato. Tagsulat Generica Vidal. Ubos sa direksyon ni OG Compok Rakaza. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Production Center. Pobreng dato. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!